guys, no? Usa man day imong gikaon day sa kabuntagon. Usa gikaon ni Inday atong kanon, atong pangutan-on, atong interviewon. Spaghetti unsa pa gyud? Gatas. Gatas. Awa ka magkaugan day ang kanon day be. O, wa ka magkaugan day. Ah, wala may iban di ay. Unya nabusog na kadto? Di na mapul ka kuan nga nabusog guys kayo tilok man. Tilok. Unya, ang gatos pod tilok. Muna nabusog siya, nabusog. Nabusog. Goy nagpanluha-luha pa gyud. May music oh. Ha? Wa man. Why? Di na makuan. Natanawa niya ikakuan ni. Asa man ka?